Kasi hindi ginigpasikan opinion na sa heart center o hindi ko operahan og na dun. May nagdoktor dito nga, wala man problema gyud mo kasing-kasing, okay raman di ay. Nga ma. Kumati na. Hi guys, good morning. Karon lang adlaw Martes. Mato ko sa Tagbilaran, kami sa Maalits. Mobalik na ko sa ang kuan cardiologist kay ni sa gunso na menog sikot hangat magligas ko ginhawa. Ansan ni sa gunso naman hinoon. Tatire. Ikaw dai, hila ra ka. Nasang gumana gyud mo mama? Gasaya ko dang kindo na tatire. Ha? Gasaya ko dang kindo na tatire. Og nay masukli sa kwarta dai. Ba, pwede ko diha tatire? Pwede man og nay masukli dai ha. Ang pantalon nga banjing ko og sukod. Kani mao ni pantalon na. Dito pa rin sa Manila, pinalit ning Atinura. Sakto na ho. Niniwang dai ko. Sa oras kay wa man mo sakto. Haraman kita guwas kabinit. Kay ganang-gana so ta pinanahagkuan ko muniwang ko. Kay yan ay hatag kay hinatag ra pud daho bara hang kita taguan. Dan sakto ra pud na karon so ta pud nagbalik. Tay. Ato na me. Ipakuha na nga makuha na trabaho. Lagi. Hala, grabing lapukan na. Sige ko, hindi maandas ko Lord, ang nga. Grabing lapukan na gamang kasara dari. Na? Iway dining man sana, nagsugda na. Ito to Mamako na kasara dari. Maadyo na ipahuhulog ka nang naay. Masibinto na. Lamig na dahil magpahuhanutoy sa motor. Nalagay pa yung motor, pahuhanutoy. Huwag yung motor, barsahan. Oh, madam! Good morning, madam! Nai-zumba? Wala po ka magagyaran. Pero dahil rapod lapok sa unahan, di naman. Ano sa kanya sa akin yung bilbatong? Sa halak, barok lagi. Ang lagiti na. Ito mo na sa sinta. Walang na Miss Romero Hospital. Ngapit Miss Kuan Katedral. Karadyo. Nanagkot. Man ako kuan guys. Palista. Number 1 ko da. Manod to sa Mendaris kuan. Karaniras ang igagaw. Lato Gina. Ayo. Paliton. Hi! Naman nila po. Meanwhile, Check up na kung sa ka lang na magpakuan ko karon magpa-laboratory kuhaan kong dugo. Mapaspas kasi bawalan hindi ko yung mapaspas sa sila. Kontrol na. Kaya mo kuhaan magkasing-kasing. Jadi juga dapat mag bisa kan kau tiktok di lipsing na pero sana dini. At mo anak. Kasi doktor ano naman. Si Dr. Alborero Lolo. May fasting ka? Di alam ko na yung kinaharap fasting. Ano? Ano sila? Sige si Dok. Oo. Naghangat ha? Naghangat ha? Hindi mo ko dugo. Kaysa Wala. Kaysa Nga, gamay. hangat day ka? Magkalang ka problema sa heart. Lilig ko na ta sa pikas kamot mo. Wala. Okay.
Nakuhaan na dyan. Pero duhay na. Susukan. Daran ni mo rin sa Cebu mga no, kanto na ipakita ha, ini-claim sa result ha. Sige. Hi guys, madong hapon na yung tanan. Nakauli na ako gagana pa check up kami sa Mama Alits. Luwi lang mas Mama Alits, nahagard na kajog naong. Bitaw guys, kanang naigi ka nagkosang doktor. Grabe kang doktor na tuwar kabagatan kajog-kajo. Guwapa pa kajog. Lamiun. Ganahan ko. Hagang kasing-kasing. Kuanjad, operahonon. Katong das ni Agi nga, ang gibati nga. Pangahan ko. Naglagas ko ginawa. Sa kuan ra to tubig. Kaya sa haligi ang mainom mo tubig daghan. Maunang kuan, mupunga. Kaya kinahanglan mga jud na problemas kasing-kasing ag imnon nga tubig limit ra. Kinahanglan nagang mainom nga tubig sa kadlaw 2 ka litro ra. Di na jud na mulapas 2 ka litro ra. Kisang gihatag katambaw des na agi tulo ra pag ka klase. Kuan ra patutanan kanang nay ubos ra pag kaadyo ag dosage. Kuan na gud daghang imnon. Aga sa gud gatambaw pikason. Kay kuan magtambaw 5 mg tangang ra to. 2.5 ra nga na tangang ra kay daghan na ko giinom nga tambaw. Anja nasa sa bagong giresita para pampaihi. Pamusige na kong pangihi, mga paraihi na ko dani. Kung di ba dati mong kidney. Karang nay mahang julay ko nito itong mga malumong kasing-kasing. Karing nay, simuluoy mo na ba? Kay, mautulay ko sa Manila at ko sa Heart Center. Bagpasikan opinion ko dito. Kay gusto mo po sa doktor nga magpa-sikan opinion lagi sa Manila. Kay, lami mas Manila. Kay kuan man, high-tech na. Ag sa Bohol, kuan man sa Bohol. Kanang nay, today ko. Dito ko noon ako no'y 3D. Nga, maklaro na dito ko noon na nakaadjog. Unsay, kuas kasing-kasing daot. Nda. Basin day og kanang nay inigabot na sa Heart Center ba at sa Manila. Inig-check up na dito og kanang nay di day ko opera haglahos. Kay wala day problema na ulian na. Wala day daot. Agna kadat daot ko na rin to kanang nay angin na des gugmang naghiguaus. Wait guys. Basin day gining tanong sang kasing-kasing og kanang nay naulian ra. Wala day problema. Di okay kazo. Kala, mo dyan ang yampos Ginoo. Nga, inig pa. Si kanupin yun na ho. Wala yung problema dyan kasing-kasing. Maulian na ni. O di ko mag-udan ang kahimtang kay. Okay pa man ko, kanang nay. Wala ba yung daghay daot. Kay, kanang nay. Agay ang galit ang doktora ganiha. Na ako na si Zay, pasyente nga. Bata pa pud ba? Kanang nay. Maestra, ag-izaha ko no, o ano, complicated, nagazag ko nung izaha, kaya imbis kasing-kasing ra, naghanay ng kuaning, ato na kidney, sana pa ito iban, pero, operahan na, nabalik tas normal, nja, kaning aho, mabalik talaga nis normal, mauli ano lagi ni kay, nay, magminzi, papadya ko puhon, karena nay, gusto pa po magkakitat ang liwat, no na, kumpate ra gihapon. Kaya ra ni. Maloy a Ginoo. Basin day ginig pasikan opinion na sa Heart Center og di ko operahan og dadun. Ngira doktor dito nga oo man problema gyud mo kasing-kasing. Okay ra man di ay. Nga na. Kumati na. Otto ko dito ko huno kanang nay. Nara ko matigom nga misus in taon. Unsa kanang nay. Kasi nagiging maluoy mo, yung mga malumong kasing-kasing, mga humok na daghan. Maluoy mo, diha. Maluoy lagi pad mo, na mo ikashare ng mga maridyo. Kay, kuha matsapad ron, tinglisod lagi rin mga panahon na to. Tinglisod. Okay na mga gidagmay. Kaya, matigom na, managhan naman na. Kaya, umatol ka pa sa Manila. Gastos mo ka-adyo. Kaya, magdaham kong kauban. Kuansin ba ka na naihahadjag pa nga Diyos, Ginoo. Ampo dyan na hagot, kasing-kasing. Nga mawara nagkalit di ay. Wala ko'y batiun, sa gamay. Pati nang epilepsy, mawa na po ni. Nga adyo na. Kung bati na, masing makaliwat pa kong 5 kabuok. Huwag maulian yung kasing-kasing puhon. Nga adyo na ni, muminji na ko. Yung pagkasal namin koan.
limuil. Kalang tanan dyan, ginoo ra gad mo ay makaadyo nato sa ating mga balatian. Kasi hindi mulo ay ginoo. Isa nga, hikapoy nga kasing-kasing. Diyan maulian na. Karang na ay, wala ko batiun. Di, okay kaadyo, magkaanak pa ko ra naglima kabuok. Si problema kay ko ama karon buros. Ug ma, sulbad niya kasing-kasing karong tuiga. Sunod tuig, pakasal ko. Paberes pa ko gaho. Di, okay kaadyo, wala na ko iluwat. Basta maro to guys. Tabangan na pag kunadyo ampo nga. Inig pa, sikan opinion ng Has Manila. Wala na problema niya kasing-kasing. Okay na dahil ni. Kung ano dapat guys, kanang nai. Ginan ko sa doktor lagi nga di ko maghago. Ay mahago ko nga na parabi ko sa mga trabaho nugunam, sa gibon, sa parindahan, magdaro. Sa mga trabaho ang bugat. Karang kuan, madelikado gang kasing-kasing. Ug palabi ko kuan, litlihok. Mao na ang inon sila to sa bahay, nga di sa kung laman mo trabaho. Kuan sa laman ko mag-relax ra. Lingkod nga di sa ko magpalabig. Liklihok lagi. Kay magpalabig pag liklihok mo orang kasing-kasing mo. Kuan man sa ba? Das naag katong atake pita kung ang arang kasagag ang kasing-kasing ning buto-buto. Grabe magang kuan to buhat. Katong adlaw kay kapoy mong kurdo kaadyo. Sa mo na karon, makamping na ko sa ang kawalingon. Hindi talaga magkiniat. Karang na tabangan na po na sa ampo nga. Mamilagrohan ng tao ng kasing-kasing. Hindi ang taniman dazog ko opera. Shout out dahil ko sa mga sekretary na tos koan. Doktor. Saramero. Nga araka mga gwapa kaadyo mga lamiun. Shimi Oy Molly. Nga aran siyang kagwapa lamiun. Mura to siyang artista. Shout out ko ni Ma'am Cora. Sekretary pala sa ang doktor sa neurologist. Mga hampuong ni silang duha ni Koan. Shimi Oy. Mga mamords. Mga lamiun. Sa mga bagatan pagkajud. Karang nay. Koan jud ka. Karang mato ka rin to. Abi-abihon ka jud ka. Nga. Nja. Mauro to guys. Kay mapahaway sa pag ko kay kapoy. Alam pang ihanjo. Nga. Iapay po ko sa mga pagampo. Nga. Karang nay ulianin tanin sakit sang kasing-kasing mawarang ta ni kay in taon gusto pa ako mabuhi kay gusto pa ko makaliwat og 5 ka buok bata mo nang gusto kong maulianin kasing-kasing kay gusto pa ko makaliwat og 5 ka buok mga anak pa ko kay maadyo ni naghiliwat kadaghantay kuan masugo. Kaya laging sakit sa kasing-kasing, hindi lalim. Maunang ako, nga dyan pangadoos ginoo. Nga, isa pa dito kong tagaag, taas nga kinabuhi. Salamat tayo sa tanan-tanan nga ning hatag og kuan madjuhon sa ang Gcash. Salamat ka dyan ninjo. Di salaman ko mo-mention kay wapo ko nakahibaw katong hatag og magpa-mention ba sila og di, enza. Apat to silang i-message o gusto ba pwede nila nga magpa-mention. Kaya gusto na lang mag-mention, arang pang-mention tong mga ning share sa ilang blessing, ning hatag sila naho para sa ang pagpadoktor. Salamat ka adyo ninyong tanan. I love you. Bye-bye. I love you ninyong tanan. Magkita-kita ra bata pohon.